Hello, hello, hello. Good morning. Good morning. Another video na po ta guys. Di ata karon sa atong igsuon nga si Alejandro. Og mauni karon ang iyang agianan. Noy! Dali! Dara guys, mauni siya padulong sa iyang payag. Atong susihon. Ang atong topic karon, move on na daw. Atong interviewon kung unsa iyang gibuhat sa iyang pag-move on. Mo siguro ni iyang payag. Nara guys, mo ni iyang mansion dire. Mo ni imong payag diri anay? Kalatag payag. Mo ni imong bayad dire. Ijang payag niya. Oy, di ara daig payag ni mansion ni Alejandro. Di aga. Okay. Day manok saktong sinagulon. Halang-halangon. Niya na apoy sili. Di ba? Daghan ra magbunga. Okay, di ara. Okay. Mayong buntag sa atong mga viewers. Og ni ano ta karon? Mag-interview na po tayo ni Andot. Okay. Og mao ni ijang adlaw-adlaw nga ginabuhat. Samtang si Ja nga nag-inusara sa iyang payag. Oh, di ba? Asa man ka muhig diha dapita? Okay, okay ra po na. Bagay ra po na kay ikaw rong usa. Diyan sa panahon nga ikaw nag-inusara no, nag-move on, unsa may imong gibuhat o lingkod sa diha? Unsa imong gibuhat? Nag-inusara. Anja sa imong pag-move on, naa ba kay lain nga gihimo para makalimtan nimo ang tanan? Maling-maling ano naman ko kay ay mo sa langgam, kan. Maling naman ko wala nang kalimtan, pagtrabaho, baryo. Ay na naman ko kita ng tao. Natural ba jud na? Sige noy. Malay nga ako na naman din niya mag-anto na yung kauban rin madlaw mara isa ko pag madlaw may mahapon din na kay muli mo baryo. Mag-uri-uri lang mo din he, duha. Muli nga mo naman po ko. Sel. Mo ni dinhi ang lugar ni Andot. Partner, nga sa ko klaro partner. Ani di mo magkuan. Uli sa laman. Unsa di na nanganak yo? Law ba di manapis on? Og kani si Mario mao ni iyang partner diri iyang silingan tapos iyang kubo-kubo dito di jud totally nga iyang balay. Iya ra tong anunganan kung moari si Jack kay ni aing iyang pong farm diri Nya na pud sila itik diri guys, manguan kuno ni sila mag-ihaw kay naay okasyon ug wa ko kahibaw kung unsa nga okasyon. Amalyero? Ay dumdum. Dumdum da ini Amalia ron mao nga mag-ihaw kuno sila itik. Ano ma? Bitaw yo. Ang gi-videohan ni Andot kay naa may video nga na kuan lagi yo daghang viewers ba ja nangita og kanang parto ang among viewers ni Andot. Sige, manihulog diha.
siyang bumubuhay sa puso ko. Siyang miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti. Ngayon, ako'y nananapin. Sana mahal, muling may babalik pa ang nakaraan. Masyang pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging sa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matatamis ng mga ngitian, siyang bumubuhay sa puso ko. Dili lali mag-inusara pero kinaya. Layo sa silingan ug layo sa barkada. Bisan pa man sa mga kaagi o mga kasakit nga iyang naagian. Naagihapon nagpabilin og nibarog para mulaban sa laing yugto sa iyang kinabuhi. Laban og barog panimbasog para mulahutay sa imong mga pangandoy nga gusto nimong maabot sa imong mga kinabuhi, ug laban para sa imong mga anak. Ayaw kaguol kay ang Ginoo naa nagatan-aw kanimo sa imong mga anak, mga buhat nga maayo. Sampit lang kanunay sa Ginoo kay siya lang pirmi ang maduolan nimo. Nakaraan, masyang pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging sa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matatamis ng mga ngitian, siyang bumubuhay sa puso ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matatamis ng mga ngitian, siyang bumubuhay sa puso ko. Matatamis ng mga ngitian, siyang bumubuhay sa puso ko. Pahakon nga atubangon kung unsa maing abot sa kinabuhi Bata, niya. una-una ko nga. Dahil mga day nga muli na ko day. Mga bata nga. Di nakapulion pa ako. Sa ultamang po. Kamugo niya. Ang ato kinabuhi na isama kuno sa usa ka adlaw na ay mungit-ngit, na ay muhayag. Kamugo niya ako sing kasi nga di mo iblikya niya ako sing kasi. Di nga ako namang yuda sa kinabuhi. Pero ba? Pero mga bata kan. Kasi na ako, yung mga bata ay mga baryaw.
Gana, pinagmayang kwarta, lagi yung kwarta. Wa, magana na. Pataylaw nila, wa. Oo, yan, radyo na. May babalik pa Ang bukid. Mga sibaon ko, ako dito ng tukong. Dito na mabuhat na ingan na yung kasi nabuto mo sa akong pamilya. Ang tawa. mo pa ba Nasiguro itong plano nga. Iya ko rin naon. Ang madungog na to diri guys sa ilang palibot, mga huni ng mga ibon. O huni ng mga Klaro ko na. ng mga bulaklak at halaman Kalimutan to lang yung kwento. kung tayo na simula Nakalimot lagi daw yung Brentano dyan ang tawa na. mangarap at tumula. Na ba? Ini narap. Darutan. Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela magkahawak ka Gagaw ako plano nga inare. Salamat po nga nakita mi re karong buntaga. Majong bunta guys. Yung buntag. ng mga Inare kaduha na ni kabisis nga ija kong inare dito po sa Persada. Okay. Salamat guys nga suportar mo na ho karong buntaga. Sa betul sunod. Og salamat sa inyong pagsuporta sa among una nga video ug karon nga video. Salamat pod kaayo. Salamat nga suportar mo sa unang video. Karon ni ana po. Salamat mo suportar mo sa among video. Okay. Bye bye guys. Panapanahon ang pagkakataon may babalik pa